Naputol man ini akong video. Naputol akong video kanina, imo man giputol. Wala ni, ito na yung sumpay. Pag hindi kaabot, dol-dol na lang. Sabi mga karga yung taon. Last subida na ni, last. Kaabot na mi. Karga oh. Kargado. Mana na miskilid sa uma. Buhi ng mangga oh. Luya tuhod jumay, bukat kay butas. Jadi na kusog pa kay malakang, sikad-sikaran lang lapok. Karon wa na, lugos na ba daw gentil. Dahon. Agi me. Sige. Sige naman, maglungag pa meron. Sige. Salamat. Laktod man sila. Istot kayo. Murag ka ng bibi ba? Pag-asa ga itong nag-una, sunod na tanan. Kani nga ni. Tangalag salaan. Nadagan man di kanig mais. Sagol din yung tanong yung mais ug mani. Hapit na gumabot, dulo lang. Doon na gyud. Hapit na pong ulan, padlong na oh. Nagdungan na takabot ba? Patagimihan mong tigbayon. Sa among tigbayon. Sa bugas ang pan? Bugat ay. Luya Gidio. Naganahan naman ko karga niya akong napsak. Pwede na suri butang. Luya lagi. Luya lagi. Lima boss. Magtapok din karon diya sa ilalim ng trapal. Taligsik na. Buhay na akong batong. Laki na kay buhay na siya. Tambok kayo. Okay kayo. May sila pa. Pat na kadlaw. Pat na kadlaw sama.
Buhay ng batong yaw, padung hubos. Buhay na. Basta muliki na siya. Na, doon na kayo na. Liki naman na. Grabe kahangin rin na pita. Tagas pa ko na rin. Kana na ba dong uwan? Tagas pa to. Ay nga na ito. Nga ito, na dahon eh. Babo. Nga. Ulan ulo. Maghuot na ang taparon. Ito pa na mo ron. Aron di na may magsigdagandagan ug magulan. Uy, nakusagang tanong. Wait na. Oh, wait na nga. Anong nara kung mais mayon, turok may. Hmm. Ha? Wala. Na wala. Ito ka isa. Hay, ano? Hay. Oh. Atop kay basa ta. Ubi dali-dalikin kay wala ni ulan gabi. Si nangin oh, matagbo ta ana. Di na musiga ito, basa na. Dugos kay kagpasiga ng laya tanan. Aday mga boss at tagak. Kakamukha niyo. Lawa na pa saging, may impas sa sagingan na. Ibot yun na bundak. Diya kabot layo. Diya ra na. Lain gyud oh. Murag magurus man. Ni kuman ini. Tak bundak ning hanginan ni kay. Masa to paang no son. Top sa ta, top. Awad. Top sa dali.